Aron ang buluhaton mapadayon, ang Diyos nagkinahanglan og mga batan-on sa pagtabang sa pagpauswag sa iyang buluhaton. Kusog kadasi ug kaisog sa pagsuporta sa buluhaton sa atong Ginoo. Kusog kadasi ug kaisog ang Diyos na kinahanglan kanatong mga batan-on. Mga batan-on lalaki o babayi, idasi kitang tanan sa pagmensahe. Dili lang kita mabalaka kay ang Dios tabangan taniya. Kusog kadasi ug kaisog sa pagsuporta sa buluhaton sa atong Ginoo. Kusog kadasi ug kaisog ang Diyos na kinahanglan kanatong mga batan-on. Karon kanunay tang hinumduman, kita maoy nahimong kahayag sa uban. Kinahanglan kita magmasing kamuton, buluhaton ta pasanon ug ipadayon. Kusog kadasi ug kaisog sa pagsuporta sa buluhaton sa atong Ginoo. Kusog kadasi ug kaisog ang Diyos na kinahanglan kanatong mga batan-on. Ang Diyos na kinahanglan kanatong mga batan-on. Ang Diyos na kinahanglan kanatong mga